Bisan pa og dili ano nagihapon na sakmit nga mga pabuto ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue. Kini ang gitutukan ni Chona Carion. Bisan pa man sa total ban sa firecrackers sa Dakbayan sa Mandaue, aduna lang gihapoy nagtago-tago og pamaligya niini. Ang kapulisan sa Dakbayan nagroving kagahapon sa hapon ug aduna gyoy nakit-an nga mga pabuto nga gibaligya. Mga namaligya og mga pabuto naglumbaan ay usab og panagan. Moabot sa 520 ka mga nagkalain-laing klase sa pabuto ug pyrotechnics ang nasakmit sa kapulisan. Gibana-bana kining mobalor kapin 3,000 pesos. Aduna pag mga ningkawa og display mo ning ato gyud ning gipa alas 10 sa buntag ako nang giorderan ang mga duty sa tanang mga police stations nga mo roving at least sila mo din nakakuha pa gid sila then wala lang hinoy nadakpan nato ang vendor. Ang Mandaue City mitugot lang og duha ka mga negosyante og pyrotechnics sa Dakbayan ubos sa kondisyon nga kompleto sila sa mga permit. Gipaabot nga mas daghan ang magpabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig apan unta magmatngon kanunay aron kalikayan ang disgrasya. Ug adunay laing mga paagi sa pagsaba-saba sa pagsugat sa bag-ong tuig. Tinuod na mas daghan ang magpabuto sa kay pawala lagi kuno sa malas na maingon nga kinahanglan magpabuto ta sa during pag sa atong sugat sa bagong tuig. Definitely mura og ato nang padayon na ato ang ato ang pagbantay mga proactive measures. Chona Carion, Balitang Bisdak.